ni San Pablo na sa 1 Corinto kapitulo 8 bersikulo 4 nga ang mga Diyos nagpresenta sa mga butang nga dili tinuod. Kung kinsa man ang kanang mao kana ang mabasa na sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 3 ngadto sa 5 nga ayaw kamo pagyukbo o pagbuhat og nga larawan nga dinhi sa yuta, dinhi sa ibabaw sa yuta o sa tubig sila sa tubig sa langit. Kay ako ang Dios nga bubuan. Dito ang ipamulong na nadaan nga ayaw kamo pagbuhat og Dios. Kanang isgutan diha mao na kana sila Baal, Astarot, Ripan, Asira, Diana, uban pa daghan kayo mga sa unang panahon mong daghan kayo mga Diyos. Naggama sila nana na sa atong basa na nasa Isaiah kapitulo 45 bersikulo ko masayop 17. Nga mingon siya nga nag-apo sa isip ko sa Dios nga tabangi ako kay ikaw man ang akong Dios. Mo na nga mahimo na to si San Roque kung atong ingnon nga Dios nga Roque. Oh, Dios na siya. Kay dili man tiyo nga Dios. Pero og ato siyang dudhan isip pasidungog unsay iyang nabuhat nga og nagpasidong usab sa iyang gituhan nga Dios, dili gid siya matawag og Dios kung dili atong gipasidunggan ang ilahang sa ilang pagkasiya ug unsay iyang nabuhat kaniadto sa dinhi pa sa kalibutan. Mo nay usa nga ato ang kanang palawman karon nga nganong muagi man gyud ta og mga santos. Atong hinumduman mga igsoon na sa Job kapitulo 42 bersikulo 8 nga may tulo ka mga amigo si Job nga may diretso sa pag-ampo ngadto sa Ginoo. Wa dawata ang ilang pag-ampo kay ngano kay wa sila mosulti sa tinuod. Ang Ginoo mingon kanila, balik kamo ngadto kang Job kay si Job. Og pag-ihaw kamo og pito ka baka og pito ka karnero. Og ihalad ngadto kang Job ug kay si Job mag-ampo alang kaninyo kay si Job akong pasidunggan tungod kay si Job mo may nagsulti sa tinuod alang kanako. Mao na hinungdan nga kita moagi ta og mga santos. Kay ang mga santos tuana sa duol sa atong Ginoo, tuana sa tiliran sa atong Ginoo, tuana sa gingharian sa atong Ginoo, tuana sa tapad sa atong Ginoo. Mao na nga kung moagi kita ngadto kanila ug sila mag-ampo ngadto sa Ginoo, mohangyo sa Ginoo, dali ra kayong lunggon ang atong mga pag-ampo. Kay ngano, kitang mga tao wa gyud laing mabuhat kun dili maragit ang pagpakasala. Kay ngano, bisan gani sa imong hunahuna o sa imong mga pulong ug buhat nakasala na kaniana. Bisan kung maghunahuna kag daotan kanang bisan na lang sa imong suntok sa imong hunahuna nga kana banlitan karon guwapaha man ang kuan lamia man ang ilahang kuan magamak sa paginana ngana ba markasina yo tato pa nakasana ka sa imong hunahuna unya wala gina nga unya kay ang Ginoo di man gud mamati sa mga tawo nga makasasala. Naman sa Isaiah kapitulo 59 bersikulo 2 nga ang inyong kalapasan mo ay hinungdan nga ang Dios nagpalayo kaninyo ug dili na mamati kaninyo. Muna moagi ta og mga santos tungod kay ang mga santos tawo nga matarong mo ay daling dunggon sa Ginoo. Nasa Santiago kapitulo 2 bersikulo 16 nga ang pag-ampo sa tao nga matarong dako og kahimuan. Unya nako na sa panultihon kapitulo 15 bersikulo 8 nga ang pag-ampo sa tao nga matarong dali kayong dunggon sa Ginoo. Muna nga sila kay mga matarong naman muna bitaw na gisugo sa atong Ginoo nga pag-uulon kay mga santos na mabasa sa Hebreo kapitulo 12 bersikulo 23 nga mga panuol kamo sa mga espiritu nga nahimpit na. Sato pa espiritu nga nahimpit na muna karon nga gitawag na og balaan. Muna nga tuana dito sa langit. O sila usab mo ay magdala sa atong mga pag-ampo na nato na mabasa sa Gipadayag kapitulo 5 bersikulo 8 nga
magsaka kanaog sila mao sila magdala sa mga pag-ampo ngadto sa Ginoo. Unya ang mga santos usab nag-ampo usab nila alang kanato naa sa gipadayag kapitulo 6 bersikulo 9 ngadto sa 10. Mana mga igsoon nga mga igsoon nga kita aduna kita kinahanglan kita nga aduna tay debosyon o amiguhon natong mga santos aron nga sa panahon nga pukman nato sa Ginoo ang mga santos nga atong gidebosyon o mga santos nga atong giamigo mao na gid mo tagbo kanato kanaa nasa unang Tesalonica kapitulo 3 bersikulo 13 sa panahon nga si Kristo mobalik sa kalibutan inubanan sa mga balaan o kinsa man ni mga balaan o sama ni panalitan karon si San Vicente Ferrer, si San Roque, Mama Mary, ug uban pang mga santos nga atong giamigo. Nagpanahon nga mobalik siya o pagkaroon sa paghukom, kana sila mo mga tagbo kanato nga kita dadon ngadto sa iyang anak, ug ngadto sa langit ng Amahan. Kaya naman sa 2 Corinto kapitulo 6 bersikulo 2 nga ang mga balaan usab mo'y gidhangad katungod sa paghukom natong mga tao dinhi sa kalibutan. Mo na nga kitang mga Katoliko kita na may nagdebosyon og mga santos kana kapangutan ta may suod nga duna pa tay mabasa sa Biblia nga ang mga santos bahin og pista. Kining pulong pista may suod ug ari ta diri sa mga hubad. Kining pulong pista sa pulong kinagsila ni. Pero ug ari sa Biblia pangiling ni niya siya. Mao na nga ug sa Biblia ato kanang makita diha nga kining pag ang pista manggod usa po sa pag hinatagay, pag dinaitay, pag dinadanay og mga gasa. Mabita na nga sa unang panahon mga igsoon sa panahon sa pista, ang wala nila imuon para gud ang pagpamati sa santos nga misa naghuman mangaon. Unya malagyan na sa nagtuyok na ang kalibutan ilang gidugangan sa mga pagano o mga kalingawan. Dili man ta na apel pero unya kay mura ba og naka-high-tech ang mga tao mo nang ilang gibutangan og mga kalingawan sama ni mga tibakay, kini mga lumbag dagan kabayo, lumbag dagang kabaw o baile, disco, mga muna dili na unta na angay pero mo man ilang gusto among tay mahimo. Kita ikot na lang kita mau pasidaan nga to kanila nga kana unta dili unta na angay ug buhaton sa panahon sa kapistahan tungod kay ang atong ipasdunggan mao ang mga balaan. Ang mga balaan nga to ana sa langit. Manang igsoon nga asa man to nabasa na sa Esther kapitulo 9 bersikulo 14 ngadto sa 15. Nga kung napo na sa gipadayag 11 bersikulo 10 mga igsoon nga sa panahon sa adlaw sa pagpangili sila magbinanay o mga pagkaon o mga gasa. Manang mo bito na ato ma-picture out sa ato mga kaigsunan karon nga sa panahon sa pista kita magbinanay may uban nga mao parang ako lamba-lamba na po yung tuwad inana kana masukon na po ang Ginoo na. Pero ipasanggan ta sa Ginoo kay kita gamit kanyang freedom. Kita nasayod ting mga tao nga nakhibaw kung unsay maayo o unsay dautan. Mao nga kita na mo timbang-timbang kay sa kaulihang mga adlaw duhang kamatayon. Kung mamatay ta ning kinabuhi doon na pagay kaduhang kamatayon nga atong tagamtaman nga mao ang impierno nga magkagot ang imong maghilaka dito, magkagot ang imong ngipon adlaw o gabi. Munay atong yung duman usa na gilantaw ni Mama Mary diha sa kanang sa ato ang kahimtang sa atong kalibutan karon nga si Mama Mary nagpakita gyud dito sa Portugal. Karon nga mopahibaw siya nga daghan na kayo ang naimpierno. Muna nga paampuon ta og rosaryo matag adlaw tungod kay daghan na kayo ang naimpierno. Muna nga ayo sabda. kinahanglan gyud nato ang pagrosaryo matag adlaw o gabi kay mao gini atong hinagiban
amo na ato ang madala sa ato ang Temporary. kinabuhi kung kita mo taliwanan ni kinabuhian. Clara Alestina. Kasi si Clara. Alestina. Clara. Mo na yung mga igsoon nga kining kahimtang ni Senyor San Roque, balik ta ni Senyor San Roque nga kanang na sa panagna ni propeta Isaias naa sa kanang kapitulo 76 bersikulo 4 ngadto sa 6 nga kanang may ang usa ka tawo kani nga magtamod sa kasubuan sa Ginoo butangan gyud sa Ginoo og mga timaan diha sud siyang templo nga dili na gyud makalimtan. Mana nga kung ang usa ka tawo nga mahimo ng mga santos kana nga butangan siya og imahen aron nga mao'y mahandom sa iyang mga kaliwatan. Mana nga kini imahen ni Senyor San Roque mao gani ato ang makita karon muna iyahang larawan sa dinhi siya sa kalibutan. Siguro nagkalaw ng kagabion mura na pa yung katapos kita karong oras ni sila mong topic. Dinakutob og daghang salamat.